Ang mahimong content creator, dili na siya switch, sama sa gituuhan sa uban. Basta usalang ka click, muhayag og musikat dayon. Kay ang tinuod, sama ra na sa ikaw, nagtanom og mga buwak sa imong panimalay. Magsugod gid ka ana no sa pinaka-simple o pinakagamay. Imok inisiya nga pag-atimanon sa matag adlaw, pagabisitahon, bisbisan, ug syempre painitan sad. Ug sa dili lang masabtan sa mga dagan sa adlaw, kana nga tanom mo dako ug mulambo. Apan bisan pa man sa imo nga pag-atiman, dili gyud malikayan nga adunay mga daot. Susama ra pud na sa paghimo nimo og content. Gikan sa walay views, hantod sa million views. Naay mga content nga patok sa pananaw sa masa, apan aduna po'y content nga sakit sa mata. Pero ang importante, nag-effort ka. Basta kay padayon lang. Kaysa bisan unsa nga panahon, mas maayo gyud aduna tay itanom. Aron sa matag karon ug unya, aduna pud tay anihon. Daghang salamat mga kafamilya.